and problems. Ang Hermosa Kojic Whitening Soap, mapalit na sa mga butika. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, 3 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel. Your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig sidlak sa atlaw, sa sayo sa tabuntatan. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Gidayan-daya na sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Ugmo patulong sa pagsalok sa kahapon ug sa dughan nga walay naglaylay. Kasing-kasing naway nagsaplay sa makanako nga sinalikway ay magamay. Ukina mo sa magkasaw sa gagap mo. Dagiyan mo ano sa pulog ng mga luha. Way hunong ang iyong kitungan. Ay, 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 anong sakitin man. O sa kamayang bunda kaninyong tanan. Ngayon ganun sa inyong drumanon ang Tinig ng Bayan, ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Karong adlaw nga Miyerkules. Bitsa o, dyan yung buwan sa Setyembre Duig 2021. Immaculate Day karon ha. A special working holiday sa mga working karon. Kung naiklase karon, kuhan kining holiday, way klase. O sa kamayang punta, ganin yung tanan sa itong mga kaingsun ng mga mamumo, mga maguma, mga tenderos-tenderos, karon mga drivers na ito. Karon sa kamayang punta, ganin yung tanan. Sa tanan na itong mga kailangang nag-birthday, happy-happy celebration sa kaninyo. So good ka ganin, alas 12 sa Kadlawon, birthday na nimo. Bila na imong panuigon karon. Eh? Bago ka mo bugtaw di, bago ka mo bangon di, ah. Mata na mangyag karon, anumin na ho ka. Masalamat una sa itong labang makagagawang sa laing adlaw o laing ang-ang sa tuig nga iyang gasa kanimo. Kini sa Tinig 43 sa Jan Andro Tabugok Maguban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag sa paghatag ganinyo sa mga tao nga angay ninyong masairan karong adlaw. O sa kamayong buntag dai sa tanan nato mga kigilaan din sa may Upper President Rojas sa Subli. O sa kamayong buntag ganinyo din ang atong mga suking tigpamina. Oga sa Muiko family, maayong nga buntag dai kapaminaw din ng tawhanan. Maayong buntag dai, salamat sa inyong pagpaminaw. Oga sa atong kaubang si Tawe. Maayong nga buntag ninyo. Ikaw natin ninyo mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntag. Headline. Alang sa atong mga balitang lokal karong buntag at tingnan ninyo mga detalye ini. Headline. Hardware og gunom ka mga panimay dito sa munisipyo sa Magpet, Gilamoy sa Kalayo. Headline. Retired teacher patay sa pinakabagong vehicular accident dinhi sa Dakbayan, Kinabawan. Headline. Samtang gitukod nga molecular laboratory alang sa COVID-19 testing sa Kinabawan City ni pasar sa unang duha ka assessment sa DOH. Headline. Samtang sa atong mga balitang probinsyal karong buntag. Headline. Sa atong balitang probinsyal, religious activity ginabawal una karon dito sa may probinsya sa Agusan o dito sa may Davao Occidental. Headline.
Samtang first Delta variant case dito sa Karagah nakahuman na kuno nganha sa iyang quarantine. Headline. Sa ato nga balitang nasunod karong buntaga. Headline. Iha pa sa mga nagpa-enroll nga nasa DepEd alang karong abli klase niabot na kuno sa 1 million. Headline. Samtang reproduction rate sa COVID-19 dinhi sa nasod Pilipinas nikunhod kuno sigon sa Okta Research. Headline. Sa ato nga balitang international aircraft carrier sa Britanya anaa na karon sa nasod Japan. Headline. Asa ka ni paingon ni. Samtang Vietnamese nga miya lapas nga nasa COVID-19 protocols gipatawan og 5 katuig nga pagka kulong. Headline. Oo, isog ha, naingipon ilahang balao ditong dapita. Kayo nung ana pa lang ang kining balao din sa Pilipinas, napuno na po itong bilangguan. Alas 5:08 ang atong oras sa mga detalye ining atong mga taho, o man lamang ining pibila sa atong mga painumdom. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe taga matutungan Santa Cruz Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pod dagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Ang Yaki Oil ug Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Ah, okay na kay kuya. Bisag tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos yan yung antok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang inainom din ninyo, Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Para sa Pilipinas, sa 10 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga tudling sa itong balitang international karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nisa ka ba karon sa unom ang ihap sa mga namatay sa pagkahugno sa usa ka building dito sa Kampala, Uganda. Matod sa Uganda Red Cross Society spokesperson nga si Irene Nakasita, pito ka mga individual usab ang nasa pupo. O kini nga naluwas sa nahagsa nga building kun asa. Duha nini mga bata nga mga babae. Ilang bigit nini gihunong na sa mga otoridad ang rescue operations. Subay sa imbestigasyon na nibigay matod pa ang building tungod matod pa sa wayhunong nga pag-uwan dito nga dapita. Ang nasampit nga building hado lamang sa Kisenye Bus Station na mao'y nagunang bus transit capital dito sa may Uganda. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin na mas mitaas karon ang tsansa ni Japanese COVID-19 na Minister Taro Kuno na mamahimong musunod nga Prime Minister dito sa nasod Japan. Kinaikon na pagkabasihan ang milugwa nga survey sa katawhan sa Japan kung kinsa ang ilang pagkapilion nga bagong Prime Minister. Kasayran nga sa nasambit nga survey, may pabor ang 23 sa kamanga kano nga nasa nasambit nga opisyal para manguna nga nasa ilang gobyerno ni kaduhan ini ang kanhing Defense Minister sa Japan nga si Shigeru Ishiba nga adunay 21%. O ang pinakaulahi mao si kanhing Foreign Minister Fumio Kishida nga adunay 12%. Una nini ginaunsyo ni incumbent Prime Minister Yoshihide Suga nga mukanaog na kining nganha sa iyang katungdanan o dili na mo lakip nganha sa bagong pinili ay karong umaabot nga September 29 sa ilang ruling party sa Liberal Democratic Group. Alas 5:12 ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bahin,
Gipaniguro ni British Prime Minister Boris Johnson nga dili nini putlon ang pagiglambigit nga nasa iyang mga kaalyado dito sa nasod Afghanistan. Matod ni Johnson nga himuon nila ang tanan aron ha matod pa nga makaipsot gikan ditong dapita ang ilang mga katawhan. Kana human usab nga gikubkub na sa Taliban ang tibuok nasod Afghanistan. Kahinom dumang gibatikos sa pipila ka mga magbabalaod sa UK si Johnson tungod sa kuno pagpabaya nini nga sa ilang katawhan nga karon na bilin dito sa nasod Afghanistan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:13 na sa buntag samtang sa laing bahin. Gipakita karon sa Britanya ang ilang aircraft carrier sa defense chief dito sa nasod Japan. Naitabo ang naval base dito sa Tokyo dungan sa pagsugod sa permanent military presence sa nasampit nga rehiyon. Tumong nini nga mabatukan ang pagpakusog sa nasod China nganha sa palibot nga kadagatan sa Japan. Gialibot nila Japan Defense Minister Nabu Kishi ug mga senior Japanese military commanders ang carrier. Nga anaa nakakarga usab ang F-53B stealth fighters. Kainom lumang giya kanayon sa Japan. Nahataas karon ang bahad og threat nga nasa ilang seguridad batok sa China. Human usab gini nga nagpalupad og daghang mga eroplano didtong dapita sa parte sa Taiwan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas sa alas 5:14 na samtang sa laing bahin. Ipatawan karon og 5 ka tuig nga pagkakulong ang usa ka Vietnamese. Kana matud pa tungod kay nagapakalat kini og peke nga kuno COVID-19. Result og ingon man paglapas sa home quarantine rules matud sa report. Nagabaktas matud pa kini nga si Lee Van Tree sa iyang panimalay dito sa Kamawa Province gikan sa COVID-19 hotspot nga Ho Chi Minh nga tumbuan sa Hulyo. Tungod nini giakusahan siya nga paglapas sa 21-day home quarantine. Diyang nagpositiba siya sa nasampit nga balatian ni adtong Hulyo 7. Oga nakatakod sa 8 katawo didtong dapita. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Wala hing tudling sa atong balita nga international karong buntaga. Gianunsyo na karon sa Taliban ang ilang bagong interim government dito sa Afghanistan. Gipangunahan ni Mullah Muhammad Hassan Akhund ang bagong gobyerno. Mamahimong deputy matud pa sila Taliban co-founder Mullah Abdul Ghani Baradar. Lagi ba sa mga giya tuboy karon si Harajuddin Haqqani isip bagong acting interior minister. Si Haqqani ang namuno sa militant group nga giilang Haqqani Network nga anaa sa likod sa pagpamomba sa Afghanistan ni adtong milabay nga duha ka dekada nga giyera. Gikaingon sa US nga si nga ang Haqqani Network usa ka foreign terrorist organization. Pipila sa mga gitubuy sa pwesto mao si Mullah Yaqub isip acting defense minister, Amir Khan Mutaki isip acting foreign minister, Oga Mula Salama Hanafi isip second deputy. Ipahigayon sa Taliban ang anonsyo sa ilang bagong gobyerno. Pipila ka adlaw di ang hingpit nga nakubkub ang nasod Afghanistan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:17 na sa buntaga. Kadtong langkob sa atong mga balitang international karong buntaga. Sa atong pagbalik mga balitang nasunod, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Ang akong pangalan si Romeo Igalinos, taga Apier, Barangay Kanaisan, Purok, Rambutan. Dako gyud kami problema tungod sa mga piste nga nasinati na mo. Kaya sa ane karon nga ginatawag og black bag, mao gyud ang among problema. Ikaduha kaning steam borer, isapod na nga na problema na mo. Kani pag yung rice blast, kaning magpula-pula ang dahon, mao gyud ay sagad nga sakit sa among mga umayan karong panahon na. Kada siya normal na siya sa ang sa management sa kwan. Nagin na mga peste na to. But then,
I would recommend nga, if ever nga naamoy mga tanumana, sa sulod sa mga duha ka semana pa lang, mag-add mo sa office of the city agriculturist ka na may ginapanghatag nga trichograma. Just contact Marisa ato para maka-locate siya sa inyo og trico cards para ato lang ni siyang ibitay. Ang trico, mo na ni siya mag-manage sa ato ang infestation kasulod sa isa cropping. By using this, naana tay mga testimony nga received sa mga ningamit na aning trichograma. Very successful po sila ug karon nagapadayon sila nagagamit og trichograma. Iwasan na nato mag-spray sa ato ang mga rice area para maiwasan po nato ang mga effect sa chemical nga pollution. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmer Espeo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Unsa bagyong kining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native hog free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, naunsa naman yung panahon ron, uy? Dagan ang nagkalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta o kalisod. Kaya ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabasko gidi ay. Korean Red Fennex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han. Baskog na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakaton mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 21 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa mga detalye sa atong balitang nasunod karong buntaga. Oy, una ka na ha. Usa ka maayong buntag kang Julieta Dumanda kay Jacqueline Pado Hipolani o kay Eddie Gulmati. Kulagip na kay Joan Ganiwan Antipuesto din na sa may Carmen North Cotabato. Lagip na din ha sa may area sa Banisilan ha. Usa ka maayong buntag sa mga taga Barangay Salama. Oo, maayong buntag ninyo. Sa mga tuding sa itong balitang nasunod karong buntaga. Ni isang ko nakaroon sa 1 milyon ang nadugang sa mga enrollees sa Department of Education kung DepEd alang sa school year 2021 to 2022. Subay sa datos sa DepEd, may isang ko na lamang o may palo na lamang sa kapin na 18 na milyon ang ihap sa mga enrollees sa kindergarten hangtod grade 12 sa public o private schools. Sa nasambit nga ihap, halos 4 milyon ang napatik sa early registration.
samtang sa Region 4A ang pinakadaghang napating nga enrollees nga adunay 2,736,301, nga gisundan sa Region 3 nga adunay 1,945,739 enrollees. O gisundan gini sa Metro Manila nga adunay 1,869,853. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bahin, mikunhod matod ba ang reproduction rate o gipaspason sa pagtakod sa COVID-19 din sa nasod Pilipinas. Kana matod kang Dr. Guido David sa Octa Research Group, din na naa sa 1.28 ang reproduction number sa Pilipinas. Gawa sa nini ni kunhod sa ba ang 1 week growth rate nga 7% gikan natong Agosto 31 hangtod Setyembre 6. Sa ulahi, gihatagagadood sa Octa ang posibilidad nga mukunhod pagayod ang kaso sa viral sud lamang sa usahang to da duha ka simana. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ara sa Pilipinas, alas sa 5:24 na sa buntaga, samtang dugang sa atong mga tudling karong buntaga. Suportado kuno sa World Health Organization ang desisyon sa gobyerno nga magpatuman sa granular lockdown para malikayan ang pagkataga sa coronavirus disease sa 2019 kon COVID-19. Apan sigon sa WHO country representative nga si Dr. Rabindra Abiasenghe, nga gikinahanglan daw sa nasod Pilipinas nga adunay mas validated nga data sa COVID-19. Tungod na posible nga dili kano tugma ang mamahimong resulta sa granular lockdown. Nagikinahanglan sa WHO, laki ba sa mga importanteng mga data? Mao ang pag-validate sa mga patient numbers, testing, positivity rate sa severity disease, sa clusters sa mga kaso. Pinaagi matod pa niini, o pinaagi niini nga maong mga impormasyon na makahimo matod pa o haum nga lakang ang gobyerno. Pinaagi sa contact tracing, nga gibansaga nga weakest link karon sa pagdugon sa Pilipinas nganha sa pandemya. Importante matud ba nga mag-focus ang gobyerno sa transmission sa gakay tabo karon nga pipila ka adlaw na nga taas gayud ang kaso dinhi sa nasod Pilipinas. Una nini gi-anunsyo sa Malacañang nga sugod karong adlaw hangtod sa katapusan sa buwan sa Setyembre ipailawom sa general community quarantine ang bagang ihap sa mga kalungsuran na dinhi sa nasod Pilipinas. Dungan niini nga ipatigayon ang granular lockdowns nganha sa piling mga dapit. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:25 ang atong oras, samtang sa laing bahin, patay ang upat ka mga Chinese drug personality sa human nga nakiga-enkwentro nga na sa mga operatiba sa gobyerno nga na sa gikasang bypass operation sa pagbanguna sa mga tinunan sa PDEA, PNP, ISAF, ingunman NICA. Kagahapon alas 11:30 sa bundag dito sa Noah's Place sa Barangay Libertador, Candelaria, Zambales, kung asa nasabat ang anaa sa 3.4 billion pesos nga ilegal nga droga. Gilan ni PDEA Director General Wilkins Villanueva ang upat ka mga namatay nga Chinese national nga sila Gao Manzu, 49 anyos sa taga Fujian. Samtang dugang niini mao si Hong Jian Shi, 58 anyos, gikan gihapon sa parehong lungsod. Eddie Tan, 60 anyos, gikan gihapon sa China. Og Xu Youwa, 50 anyos nga gikan gihapon dito sa nasod China. Nakumpiskara gikan sa ilang posisyon ang anaa sa 500 kilos nga shabu nga dunay mark value nga 3.4 billion pesos. Upat ka firearms sa usa ka Toyota Fortuner, tulo ka mga cellphones. Okay, ingurman, duha ka mga Chinese passport. Alas 5:27 ang atong oras, ulahing tudling sa atong mga tahong nasunod karong buntag. Ikumpirma sa Commission on Elections sa spokesperson nga si James Jimenez nga nagsangat karon og petisyon ng PDP Laban Faction sa pagbanguna ni Energy Secretary Alfonso Cuse para hangyoon nga ideklarang illegal nga representatives sa partido sila Senator Manny Pacquiao og Aquilino Coco Pimentel III. Sa mensahe ni Jimenez sa mga reporters, gikan na yun niining si PDP Laban Cuse Faction Secretary General Melvin Matibag ang nagpaabot sa ilang
sa ilang petisyon gikan sa ilang partido, bato ka sa duha ka mga senador tungod matod pa sa illegal o nagpakaroon ingno na kuno nga representative sa nga nasa ilang partido. Apan gikan na yun ni COMELEC spokesperson na Attorney Jimenez nga ang nasampit nga issue ang angay pa nga pagtugion o pagahisgutan nga na sa level sa COMELEC. Una nini gipalagpot sa Pacquiao faction si Cuti o matibaga sa netong partido nini o gikan sa nasampit nga partido pibida ka adlawan dihang gitanggal ni Cuti. Gitanggal ang Cusi faction gikan sa Pacquiao faction isip party president ang maong lakang matupa ang nagsugod ngadto sa pagduso nga na sa pagdagan kuno isip presidente ni Pacquiao karong umaabot nga 2022 national election. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:28 ang atong oras sa gadnong langkob sa atong mga balitang nasunod karong buntaga sa atong pagbalik mga balitang probinsyal. Atong ihatag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig pang kalusugan. Tinig ng bayan. Ang Kidiyaki Vitamins nga nagapakusog sa immune system, nagapapaspas sa pagtubo sa mga bata, nagapalami sa ilang pagkatulog o pagkaon. Magdako sila nga utukan kon bright busa agikinahanglan, painumo ninyo sila og Kidiyaki Vitamins kaning inyong mga anak. Malipay gyud ko anang kuan mga higala, mga inahan nga mo text og magpasalamat kay abdik na kaayong ilahang anak o dili na sakiton, nagapasalamat yud ko kaninyo. Kanang mga inahan nga nagapaminaw karon nga ang ilahang mga anak ginapatumarpirme o Kidiyaki Vitamins. Kay abi ninyo ang Turin nga usa sa sagol sa mga Kidiyaki Vitamins ang nagapromote sa optimal blood flow sa nerves. Aduna kinidako nga trabaho sa physiological. Kasagaran ang taurine makuha pinaagi sa pagkaon og lain-laing karne, dairy products og itlog. Ang amino acid taurine nga naa sa Kidiyaki importante kaayo alang sa mga nagatubo nga mga bata, mga higala. Amin ninyo nagapalig-on usab og bukog sa mga kabataan ang Kidiyaki Vitamins. Usahay tungod sa kakabos, mga higala, dili kaya ihatag ang tanang kinahanglanon sa mga bata. Busa aron masiguro na mahatag tag kini sa mga bata, painumon gayod sila og Kidiyaki Vitamins. Kay kani mga pagkaon sa matag adlaw, mga higala, lisod kaayo ka na. Kay wala pa sa 20% ang makuha nila, edugangan pa kung dili gayod nato kini makumpleto. Busa kung mangita pa man to og nagkalain-lain mga pagkaon, dili na ta magpalabad pa sa ato ang ulo. Ang ato na lang pangitaon og paliton ang Kidiyaki Vitamins. Timanan usab nato mga ginikanan nga kung healthy ang atong mga anak, minus gastos og malipayon ang tibuok pamilya, di ba? Kay mga healthy man ta, walay mga nagasakit. Ang Turin nga naa sa atong lawas, dali usab gini mawala, hilabi na sa inadlaw-adlaw nga paglihok sa mga kabataan kun sa panahon sa physical activity. Ang Turin nga naa sa Kidiyaki Vitamins, magamit kini sa mga bata aron matabangan nga maabsorb ang uban pang mga nutrients sa ilang ginakaon para sa healthy cellular activity. Ang Turin, dunay antioxidant properties, ginaprotektahan niini ang tibuok muscular region sa mata, maong motinaw ang pananaw sa mga bata. Mo nang hinungdan mga inahan, mga mami, nga permi mo ingon sa inyo hanga, mo text mo, mangutana mo, mo share mo sa inyo hang unsay nakahatag nga maayo kaninyo kaning mga produkto sa Yaki. Dinhi sa numero lamang po na 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa. Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat at tinig do sa Lulu Iluspa. Sa atong pagbalik mga balitang probinsyal atong ihatag kaninyo. Anyong haseyo. Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa iyo. Ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government to government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office.
Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng kurya. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiaho ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O, ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maririn silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ara sa Pilipinas, sa 34 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa mga tudling sa atong balitang probinsyal, karong buntag ha. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong taho karong buntaga atong sayron karon ang mga panghitabo ditong dapita sa may P. Palma. Anaa sa linya ang atong kaubang si Tinigonse June Villasoto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Yes ka bang June? Yes, maraming salamat at magandang umaga. Yako, may dagdag na naman kami itong granular lockdown. Oh. Sinailalim na naman kahapon o simula kahapon sa 14 na araw na granular lockdown ang binubong ang 11 pamilya sa Purok 2 barangay ano ng Midsay Putabato matapos magpositibo ang 9 katao na mga residente ng lugar na naka-close contact ng isang naunang nagpositibo sa COVID-19 at namatay. Mm-hmm. Sa panayam kay Bapunong Barangay Susana Lunghay nang ang kumuha sila ng signal mula sa MESO o yung Municipal Epidemiology Surveillance Unit Head upang makagawa ng Kongreso hakbang bilang tugon sa naturang pangyayari at ito nga ang granular lockdown ang isa sa kanilang agarang ginawa sa kanilang swab testing ay lumabas na siyam ang mga nagpositibo sa mga kapitbahay at kaanak na namatay sa bilang na mismo ang mister nito na posibleng naka-close contact talaga. Mas minabuti naman ang barangay na iwalay ang siyam na nagpositibo at ilagay sa isang quarantine area na lamang. Isidara din, isasara sa loob ng 4 na araw ang kalsada na siya sanang nagdudugtong sa anunang doon patungo sa Barangay Abaga sa Lipungan, ito nga ay upang maisagawa ang granular lockdown sa nabanggit na lugar. Kinatayang nasa mahigit 60 mga individual pa ang kabilang or kabilang na ang mga bata at mga matatanda ang naka-quarantine sa nasabing Purok. At may mga ilan rito
na nakakaramdam ng ubo at sipon o yung mga sintomas, kaya tinayuhan na magsuot ng face mask kahit na nasa kanilang tahanan lamang. Agad namang tumugon ang grupo itong si dating board member at businessman na si Edman Sakdalan at nagpadala ng mga preskong gulay at mga bigas dahil ito nga ang paniniwala ng kanilang kasamahan na si Municipal IATF Chairman at Incident Commander Dr. Videncio Dumampo na pinakamainam na pagkain para sa mga may mga sakit at lalong-lalo na sa mga dumaranas nitong COVID-19. So yan ang pinaka-latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat gawang June Villasoto gikan sa may area sa Pipalma. Tinig ng Kanayunan. Samtang hisgutanan gihapon sa COVID-19 na didong dapita sa may Sarangani. Iyang ko ni Dr. Alvin Alejandro, ang Provincial Health Officer sa Sarangani Province, nga dili na sila makarefer sa mga COVID-19 patients sa dito sa Jansan gumikan kay puno na mga ospital. Matod pa kang Dr. Alejandro nga ang ilang gihimo karon nga giatiman na lamang nga na sa level 1 hospital sa ang ilang mga pasyente. Gawas niini nga todo ang paningkamot nga mapadali ang COVID-19 referral facility sa Kawas Alabel, Sarangani aron nga mahuman ang tanang panginahanglanon aron maablihan ang maong pasilidad. Target sa probinsya nga maablihan ang maong pasilidad sa mas dali nga panahon ang mga pasyente sa COVID-19 sa maitom ang pagadadon sa Kiamba ug may laing mga level 1 hospital sab dito sa Sarangani ingon man sa may Malungon ug munisipyo sa Glan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang giangkon usab sa nasambit nga opisyal gikan dito sa may probinsya sa Sarangani nga daghang mga bakuna ang miabot dito sa ilang probinsya nga wa pa mahurot ang unang gipadala nga adunay delivery na usab karon ang DOH 12 usa sa laing nakitaan nga problema nila ang kakulangon sa mga vaccinators tungod nini ilang gisugyot nga mahatagan na og tag 2 million pesos ang matag munisipyo sa Sarangani nga gamiton sa COVID-19 response lakip na sa vaccination rollout. Apila ni Dr. Alejandro usab nganha sa katawhan nga magpabakuna gumikan delikado gayod ang COVID-19. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin sa uluhang bahin sa Mindanao, Tinig ng Kanayunan. Nasikop sa entrapment operation sa kapulisan ang sakop sa sindikato nga nagapamaligya o peke ang mga vaccination card balora sa 1,500 ang matag-usa nganha sa pipila ka mga residente dito sa Cagayan de Oro City. Gilan ni City Mobile Force Company Commander Lieutenant Colonel Alfredo Ortiz Jr. ang suspect nga mao si Margil Jacinto Parata. Ulitawag nagpuyo sa Tangub City sa Misamis Oriental nga nag-abang lamang dito sa may Cagayan de Oro. Miingon si Ortiz nga nakumpiskar gikan sa suspect ang mismong fake vaccination card o mark money nga 1,500 pesos nganha sa ilang operasyon dito sa Gaston Park, Barangay 1, Cagayan de Oro City. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dito usab sa may probinsya sa Bukidnon, na patay ang truck driver o back rider sa motorsiklo sa madugong aksidente sa Block 5, Zigzag Road sa Barangay Palakapaw sa Quezon, Bukidnon. Gila sa kapulisan ang namatay nga si Rolando Pugoy, 37 anyos, sa minyog ng puyo sa Barangay Libertad, Quezon City o sa probinsya sa Quezon o munisipyo sa Quezon, Oga Maribeta Salas, 35 anyos, nga taga Buda Marilug District sa Davao City. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dito gihapon sa may probinsya sa Bukidnon, giimbestigahan na karon sa kapulisan ang kamatayon sa usa ka wa mailhing lalaki nga posibleng biktima sa salvaging o gilabay sa sitio Patpata, Barangay Lantod, Talakag, Bukidnon. Gilan ni Pulisa Corporal Dennis nakasabog ang investigador sa Talakag Police Station nga naglisod sila og pag-ila kay posibleng igo ra gidala sa wa mailing ang wa mailing sa wa mailing mga suspect ang biktima og dito na gilabay giabutyag niya nakasabog nga wala gamit ga armas o hait nga hinagiban ang pagpatay sa nasampit nga biktima apan gihiktan sa mga suspect ang liog sa biktima nga posibleng hinungdan sa kamatayon nini. Nakasulob og blue t-shirt ang biktima og bulaw ang buhok nini nga kasamtangang anaa karon sa porinarya didtong dapita. Tinig ng Kanayunan,
tinig ng bayan. Alas 5.42 ang atong oras, samtang dito sa may Caraga region, gianonsyo sa Surigao del Sur Provincial Health Office nga gikan na sa ilang dapit ang nataho nga pinakaunang Delta variant case dito sa Caraga region. Sa usa ka Facebook post sa gibutyag ni Provincial Health Office, pinaagi sa ilang opisyal dito sa Surigao del Sur nga gikan sa munisipyo sa Barobo ang maong kaso sa Delta variant. Una nang gikumpirma sa DOH Caraga nga usa ka 26 anyos nga babayi wala maka o wala nga wala mabakunahi ang adunay takin nga Delta variant ang anaa karon dito sa may Caraga region. Abang gikan na yon sa mga health officials sa didtong dapita nga nahumana o naayo na nganha sa iyang balatian ang nasampit nga pasyente. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, sa alas 5.43 na sa buntag. Tinig ng kanayunan. Samtang taho gikan sa may Davao Occidental, temporaryo una nga ihunong sa Jose Abad Santos LGU sa Davao Occidental ang pagpatigayon sa religious activity o guban pang mga mass gatherings sa tungod sa nasinatian karon nga pagtaas sa kaso sa COVID-19 didtong dapita. Nanawagan karon si Jasa Mayor Jason Jana Joyce nga nasa iyang mga ginsakpan nga pagahimuon na una magpundo una nga nasa ilang mga panimalay o dito na lamang himuon ang worshiping nga nasa ilang mga aktibidad o isarado una ang mga simbahan o moske ar mapaniguro nga dili na mukatagpa o mutaas pa ang kaso sa COVID-19 dito sa ilang munisipyo. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5.44 ang atong oras. Sa unya sa atong pagbalik, mga balitang lokal atong ihatag kaninyo. Suwayan nato makauban ang Tricycle Federation na President Dennis Dakbayan sa Kinapawan. Kailang bigit nining at least pag-abli na sa A4 vaccination in Kinapawan City. Usa sa mga nakabenepisyo nini mao ang sektor sa atong public transport, particular ang mga tricycle drivers. Mga tanatag mangumusta kung unsa ang mamahimong dagan sa pag-avail nini pinaagi sa mga tricycle drivers nga nasawanan sa City Epidemiology Surveillance Unit kung seso. Kana sa atong pagbalik, human lamang ini. Real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Pan mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Aron paspas ang pagkanko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Tinig ng Bayan Tinig ng Bayan Sa 105.7 Joy FM Oras sa Pilipinas, alas 5.46 na sa buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Niadto nga milabay nga adlaw, aduna na ginpadigay o opisyal nang niable ang A4 vaccination in Kinapawan City. Usa sa mga nakabenepisyo nini sa atong gikan na yun ang transport sector. Partikular ang atong mga tricycle drivers. Atong mga ikitagdugang kasayuran kalambigit nini. Ana sa linya atong makauban karong buntaga ang presidente sa Federation Federated Kinapawan na Integrated Tricycle Association no
ang presidente niini si Sir Jabi Umandak aron na atong sayron ang unsabay mamahimong proseso sa pagpatigayo na niini nga maong vaccination karon. Hello sir, maayong buntag, live tang ani sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinabawan. Maayong buntag Sir Andrew, maayong buntag sa nagapanginaw sa Tinig ng Bayan. Opo sir, at least adunay mga tricycle drivers ang initially nakabenepisyo nining A4 rollout karon sa vaccination sa Dakbayan sa Kinabawan. Sir, pilay unang nakabenepisyo nini o pilay nag-awaiting karon nga nasa listahan karon sa F-Kita alang sa vaccination? Naka-start na tatong Monday, itaga-slot ang mga tricycle driver kay appeal man sa A4 category ang tricycle driver na na-vaccine atong Monday, 70 ka tricycle driver. Oh. Then karon nga day, na 100 nga mag-start karong 8 to 11 ang ilang vaccination dito sa Kidapuan Doctors Hospital ang ilang dito sila i-vaccine sir. Wow, at least no, ubay-ubay paspas karon. So, giyon sa ninyo pag-identify po ning mga tricycle driver sir, basig musulti ning uban. Pabor-pabor man ni Sir Jabi kay giuna man to iyang amigo. Ang gihimo na mo ana sir, gikuha na mo ang mga presidente sa Fair Association, kung 31 association, gikuha na mo ang ilang mga presidente, sila ang nag-identify dito sa ilang member. Mm-hmm. Kay nangayo na mo gud ang city government o listing dugay na katong primero pang pagkuan nga gipangayo ang mga listing sa mga tricycle driver, pero gikuan to siya nga wala na to sa gipadayon kay nanamagoy uban na na-vaccine na daghan na na-vaccine po na tricycle driver katong mga senior citizen o katong may mga tumor. Oo. Mo tong katong first na vaccination gi-text sila ang uban ni kuan nga humana sila mo nang giusab karon ang pamaagi sa pag-contact sa mga tricycle driver. Mm-hmm. Actual agi ko ana sila nga kinsa pa tong wala ka-vaccine gi-contact na mo ang mga presidente kung i-identify nila ilang mga member para ma-vaccine sila. Ah, so sila'y nag-set sa ranking, sir, o kinsa ning angay i-priority nga na sa ilang listahan? Yes po, sir. Oo. Sila ang mag-identify sa ilang member. Mm-hmm. Tapos kung mga dili member, sir, yun, pwede sila maduol sa among opisina para malista sila dito para sa vaccination, sir. Mm-hmm. Na may uban mga tricycle drivers nga dili gyud appeal sa association, sir, ano? Sir, sa kinatibukan in Kinabawan City, pilay nagkupot karon og kining prangkisa sa tricycle and pila niini ang miyembro sa inyuhang federation and pila poy kining dili mga miyembro ini, sir, nga at least posibleng makabenepisyo niini karon. Ang dili na mo among member sa ang actual nga franchise holder sa siyudad sa Kidapawan, 3,350. Ang member sa federation nga nakakuan sa MUA, nasa 1,800. Mm-hmm. Ang katungdili mga member, nadagandaghan po sila kay namagoy uban na dili gusto magpa-member kay usually ang nasa population area, dili manggod taga Kidapawan ang mga driver, ang taga mga driver yan nasa mga kasikbit na to ang mga municipality ang ilang mga residency. Mm-hmm. Pero at least aduna assurance po sir katong mga non-members nga dili po sila maulahi po din ha, sa listahan karon. Yes po sir, kung muduho lang sila sa akong opisina, appeal sila sa priority list kay o kinsa ang mauna dito sa pagpasa sa ilang pangalan, mao to siya ang ipasok na mo ni pangayo sa listing sa vaccination nato sir. Wow. Wala may gipili ang atong city government kung kinsa ang unahon. Ang gusto, willing, kinamang ko'y driver po nga dili pa gusto magpa-vaccine nga nila, maniid sa daw. Maniid sa kung sa epekto, no? Oo, okay. Nung ana pagid ang presumption sa pipila, sir. No, bisan pa man sa kakugi sa gobyerno nga i-promote ang vaccination. Pero sir, at least sa inyohang level karon isip presidente, isip usa-usa ba ka tricycle driver? Unsa ka importante kini nga pagdawat og vaccination o vaccine nga na sa inyong level, sir? Dako kayong tabang na ma-vaccine kita nga pang protection sa atong lawas o sa atong health kay ang tricycle driver isa sa front sa atong pandemic karon kay sa kabalo ka ng atong ginasakay nga pasahero nag-carry na siya sa maong sakit. Mm-hmm. Mo nang kinanglan natay protection sa atong lawas ang gikuan man ana dili ingon nga natay vaccine di na ta matakdan yun di na ta face mask. Isang fully vaccinated na ta mga tricycle driver, ipadayon gyapon nato ang mga protocol na mag face mask,
kung kinanglan makasuot og face shield, mag-face shield jud ta. And the majority nini nga mga tricycle drivers karon sir at least nakabiyahe na dina sa atong kadalanan. Yes po, isa po namo nang gipasalamatan sa city government under kan Mayor Joseph Evangelista nga pag-start yun sa lockdown ang tricycle driver wala gyud giundang ang pagpamasahero bisan ginag may at least gyud may ang income at least mabuhi o naipakaon sa iyang pamilya. And at least majority man sa atong mga tricycle drivers ang wa nag-alangan sir, at least sa observation ninyo wa nag-alangan nga mudawat og magpalista ni ining atong vaccination rollout karon. Yes po sir, kay ang kuan dagandagan na pud ang na-vaccine nga mga tricycle driver kung gani ato pang wala pa nagsugod ang A4 category, pwede na ganang sigig panawag. Sir, asa naman to among lista? Dugay naman yung nagpalista, gusto naman pa vaccine. And positive ang kuwan sa mga tricycle driver, sir, sa vaccination. And sa karon, kumusta ang response po sa mga responsa sa mga association president, sir? Tanan ba naka-submit po nga na sa ilang mga listahan din na sa inyong level karon? Yes po sir, nadaghan nga nakapasa o mga name sa ilang mga kuan. Ang pisa kong una mag-abot sa opisina mo, ito'y ipasulod na mo dito sa schedule sa vaccination. Ah, okay. So, gikan sa association, sir, association president, i-forward ang pangan din na sa inyohang level karon. O kamo na mo forward din na sa SESO? Yes po sir, kami ang magpasa dito sa City Health ang ipasa ang mga name sa i-vaccine. And kinsa magpili ini sir? Diha ba sa inyong level or kayo musulti ang SESO? Sir, tagaan tigag 150 slots karon alang sa atong mga tricycle drivers. Kinsa mo identify niya ng atong mga beneficiaries ana sir? Ang City Health magkuhan sila og slots. Kami ang magpasa og pangalan sir na ang pangalan dito inig abot sa City Health na nang ilang mga name inigwan dito kay ang ilang mga gilikayan nga magdasok dito yun sa kuan niya wala ang mga pangalan para ma-plaster ang atong vaccination. So ang tanang mga pangalan dinha lang taman dinha sa imong level and kuno galing musulti ang SESO nga sir kinahanglan na mog 150 names karon alang sa tricycle drivers at least katong 150 names mao lang sa una to ang imong i-forward dito sa SESO. Yes po sir. Okay, at least anong ana mamahimong hapsay ang proseso sir ano. And sa atong mga tricycle drivers karon sir, kumusta pod ang economic activity pod karon sa atong mga kaigsuunan? At least nakaluag-luag na ba compared na atong mga milabayng mga buwan sir? At least na naka-recover na ang mga tricycle, dili man puli recover ang ilang pagbiyahe katong tabang na i-approve sa city government under Mayor Joseph Evangelista nga gi allow nga mukarga o tulo ang population area ang barangay nato upat kung ngayon butang siya o partition na silupin diha sa iyang tricycle. Kay dugang ka to nga income nga kung duha lang imong kasayro mag-lisod ka labi na sa barangay. Kay gamay lang magyot ang pwede ikarga nato sa tricycle. Wala siya nga ginakasabot lang po mga driver, dili lang po kami napiktuhan. Ang tanan man natiktuhan mo, ito nangita niyo o pamaagi na maliser ang pamasahe, dili po malugi ang pagbiyahe sa tricycle driver po, sir. And aside that, sir, ano ba yung lain pang mga interventions nga nahatag ang city government nga nasa sektor sa itong mga tricycle drivers, sir? Panahon karong pandemya? Katong napoy ginagagmay ng mga assistant, naghahatag po si Mayor Joseph Evangelista o accident insurance sa mga tricycle drivers, sir. So at least karong panahon sa pandemya sir, nabagya po yung nalambigit sa aksidente sir nga atong mga tricycle drivers. Naagya po sir, nawala gya po ng aksidente mo nang mag-amping yun ta. Oo. So karong sir, imuhang awhag nga na sa mga tricycle drivers in Kidapawan. Sa mga tricycle driver nga wala pa na vaccine, abli ang among opisina para sa inyong mga magdawat sa inyong mga pangalan para ma-schedule mo sa vaccination na to. Labi na katungulay mga association, add ko lang mo sa among asakong opisina para ma-appeal mo sa listing sa vaccination. Daghan kayong salamat, labi na sa atong city government under sa leadership ni Mayor Joseph Evangelista na gitagaan po o pagtagad ang mga tricycle driver na put sa na-appeal po sa priority sa vaccination. Sir, lang, sir, wahi lang. Asa makita imuhang lamisa? Asa makita imuhang opisina, sir? Kaya para makatuod po ning... Makita nila akong opisina at bang sa police station
nasa barangay affairs. Ah, okay. Dilis sa gym, sa city gym na to. Okay, yeah. Daghan kaayong salamat, sir, ha, sa panahon ngayong gihatag ngani sa tinig ng bayan. Mayong buntag o gamping ka kanunay, sir. Yes, sir. Daghan salamat, sir. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Inyo nga nadunggan si Sir Jabby Umandak. Oy, paspas ha. Kagahapon adunay 70. Karon adunay sagatos ka mga slots alang sa atong mga tricycle drivers. Dili maulahi katong dili mga miyembro sa association ha. Pwede ka mo nga i-contact lang si Sir Jabby. Adto mo din ha atubangan sa City Police Station. At mga na City Gym man na ay kuan diha opisina Barangay Affairs na siya din ha na ay ang table din ha. Adto kamo kay sayang kay kahigayon na. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa dugang tudling sa atong mga balitang lokal karong nga buntaga, oy dead on the spot ang usa ka retired teacher human nga mabanggaan sa usa ka pickup truck din ha sa may Barangay Amas Kinapawan City. Din ha ni sa may Davao Cotabato National Highway at bang sa provincial capital ang biktima mao si Milagro Solidad usa ka retired teacher nga kanhi tutudlo sa Malibatuan Elementary School og residente sa poblasyon Arakan, Cotabato. Ni kanaog gikan sa bus kining maong retired teacher og dihang nadagitan niining pickup truck nga gimanhuan kuno niining usa ka hard dip sing hill. Oo, lahig spelling ni Indian kuno ni 28 anyos nga taga poblasyon Kinapawan City. Samtang sa laing bahin, tinig ng bayan, tinig ng bayan. Ilamoy sa kalayo ang usa ka hardware o gaunom ka mga ancestral home sa dinha sa may barangay poblasyon kagahapon sa Kadlawon. Sigo na sa report na hitabo ang insidente alauna 15 sa Kadlawon kagahapon o na-deklara nga fire out banda alas 2:33 sa buntag. Kana sigo ni Fire Officer 1 Joshua Reyes ang investigador sa BFP. Ang sigo na sa pipila ka mga eyewitnesses nagsugod kuno ang kalayo gikan dito sa may hardware o tungod kay made of light material man kining mga panimay mga ancestral gud ni hindi kadto man ning mga kahoy nga mga karaan pero ligon oo so daling nalamoy sa kalayo kini maong mga panimay gipanagiyahan kini nila Roderick Jose kining kining hardware gipanagiyahan ni Roderick Jose. Oga ang mga panimay gipanagiyahan kining unom ka mga panimay gipanagiyahan ni Rela Nabusano, Restita Uy, Bayong Isugon, Rosabel Umandaka, James Osenya ug Julius Montero. So karon napadayon pang imbestigasyon kung unsa gayud ang tinubdan sa kalayo. Anaa sa gibanaban nga 4.8 million ang damyos nining nahitabong sunog. Samtang tinig ng bayan. Oy, pasado na ha sa DOH Research Institute for Tropical Medicine ang gitukod nga molecular laboratory sa Kinapawan City Government alang sa step 1 kining self-assessment o step 2 nga on-site assessment. Kaya ang gikumpirma atul sa gipatigayon nga meeting kagahapon nga adawa sa local interagency task force sa pinaagi kang Dr. Hamir Heshanova. No? So pasado na pero aduna pa angay pasaron ang molecular laboratory sa city government katong step 3 nga mao ang compliance sa mga dokumento ang step 4 o kining proficiency testing og ingon man kining step 5 nga mao na ang full scale implementation aron nga masugda na ang pagserbisyo niini nganha sa bagang ihapa sa mga taga Kinapawan ug di na ta maglisod ug pipila ka adlaw nang maghuwat nganha sa resulta sa atong testing nga ginalabay pa sa ubang mga lungsod o ingon man dinhi sa may provincial or district hospital na to molecular laboratory din sa may Mlang nga medyo piot na ba limitado sa resources at least augment kining naa dinhi sa dakbayan sa Kinabawan. Wa na kita igong oras sa atong pagmanag-uban sa unang hunat sa programang Tinig ng Bayan. Tinig ng mosunod na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang mga isgutanan karong buntag atong partner nga ni si kaubang Grace dang salamat na sa inyong pag-uban gani sa inyong tulumanon. Kini si Tinig 43 sa Jan Andro Tabugok manamilit kaninyo mga ingon. Ang nagpakabanang katauhan mo ay mataog dalungan sa malambuon nga kadiling banbayang bundag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe.